elemento sa It's kalibutan. been so long, mga ate ko. been so long. Oh my God. Diba? So, medyo, naaba mo yung nabantayan nga. Medyo murag, Wala. there's something God, there's something wrong at the different. metro. Cute yung hair. Muna siya different. Yes. Johnny like Oh my God, guys! Look at our studio! Diba? Yes! And listen to my voice. Chareng! Dahil na nga usab na Johnny. Yes. Kay 2026 Oh my God, naman. tinuod yun na siya. From There's, lead band singer karon kay host na. yes, si Renz Verano. Correct. There's nowhere to go but Correct, up. Correct. Tinuod Correct, yun na correct. siya. Pero tangawa ang set. Diba? Exactly. David. Guys, nausob na tanan kita ka Jud ang December Japon. Mga wala. I-upgrade na yung set. Kita downgrade. Yes, mga ate, welcome to season 3 officially of Broadcast. Yan na pud may para manaot may ug usa ka tawo. Charot. And along with the new season, we have a new set. As you can see, we have a new setup. Medyo color. Medyo, we're trying new things out. Quirky me this season. Diba? Correct. Oo. Arte-arte ra. Arte-arte ra, God. So, magpausab mo sa yung mga kanyang kuan sa balay, mga sofa. yes. Mudawat na pud may If ana. nagabantay mo ang Table 12, we offer upholstery, construction, and painting. Anything. Lang, Joy. Table 12 Kami is camera. everything. Yes. Especially extra Oh my service. So, Mukha sa ate, Charot mga lang. musta sa ta? How have you been, ate? I'm successful. Correct. And Okay. giuban. Successfully ang MRI. Successful ang akong MRI, akong CT scan, Yung MRI mo ang akong lab test. Confirmed, it's a girl. Correct. Ang sina, ate? Pero why gender? Char. Sa spirit of the glass. How about ikaw? Ka-Freddy again. / Lola Basha. Kumusta man ka, ate? Blood I'm more pressure. successful. Ay, wow! That's Ang yung mga sunod, competitive ano, nga friend. More No? How about ikaw, ate, atong Blasian baddie ng Table 12? Okay, girl. Oo. In character. Hello, Tyla. Okay, girl. Tyla Tyla Go. Banks. Tyla Tyla Bangun. Guys, pangutan na po ba na ako? Ay, kumain bitaw. Ay, agatoon ako ka na. Baka ko ka-answer. Kumusta na ka, Tyla? Okay ra, naka-time ko magpa-braid sa Wow. Boracay. Correct. Actually, nood, no. Lami siya. 450 ra. Barato 450 ra per kuan. Per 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 strand. annum. cornrow. Wow. Corn ka tawagan na? I'm not Sure. sure. Sila tayo, di mong ko-familiar na. Correct. Pero sina-ask me na how Ikaw, kumusta na ka, Day? Oh my God, I didn't think you'd ask. Yeah. Char. Basta nakadako. In fairness, only daga na dyan sa YouTube. Nakabantay mo, ga-testosterone na, ga-testosterone na Malayer po, is ate. my peak. Correct. You do know. Like Hindi ka mo napapasok, Kazi. Correct. Is Bawal the ka sa case. school. Yes, please excuse my voice. Excuse Medyo, me. maagi siya. Char. Sorry. Horse Bitaw like na a usap horse. imong voice at the... Oo, tiga testosterone Kaya na po. nagpa-voice feminization naman siya. Pero dili siya feminine. Voice coming out. masculization. Correct. Yes. Pero- But before we proceed, first of all, we would like to thank Hemingway. ang very consistent nga sponsor of our Hindi ko ganahan podcast. kaya wala yung name ang bottle. Ala. Hala, demanding siya, no? Pilihan, sponsor na ka ni. Grabe kayo, si Hemingway siya itong official, Sa sunod ano. ko na lang, container ng Official, iyaha. unofficial. This is a Spanish latte, less sugar. Correct. Masaya pa This is kani. good afternoon. Wow. Charot lang. Ito dati. Kuhaan gyapon siya, Spanish Spanish latte man latte. siguro. Pero Tanan, with yeah. sugar na ako full. Dili 15 siya, grams. dili siya 15 Kana. grams. Lami nilang Spanish latte. 15 di ay. Nga, unsa na siya nga flavor. Spanish latte. Ay, puro may mga Espanyol. Okay, let's cheers! Cheers to the Como new season! esta? Everyone, cheers Spanish. everyone. Como, Thank you so como much, esta? Hemingway. Mi nombre? And thank you for staying Alambre. with us until season 3. But of course, with my nombre Alambre, yes, the barbed wire. But of course, with the new season, medyo atong format na usog pag very, very live. Diba? Exactly. Magsugod na ta sa Dili ending. namin mag-talk. Tanaw lang ka na mo. Actually, mag-ASMR, man. Talagang, Medyo bastos, dyan siya. Paki-open ng phone. Natay topic, of course, as usual. Alert ang phone. Guys, dili ako ng phone. Kaya nalobot na ko. Sorry. Phone. Very, very professional kayo ko. atong Broadcast. direct, ano siya, new
Setup. New New set. Nescafe. Oh, new Nescafe. Para kanino ka Atong gumagising. new director. Actually, ganahan ko i-flex ang akong Ano ba new, kung director? new phone. Charot. Hala, Guys, mo 5 years tami. muna dyan siya. Correct. Charot. Ay, kung Upgraded 5 years na takay. Upgraded na siya. Nanasagtay Wow. Charot lang. But Mapurdo anyways, yung table. guys. Yes. Sige, go anyways. As you can see, medyo gubot ang jud gyapon ni consistent ang Bitaw. gubot sa Nag-iyahay may podcast. topic. Kanaas. Kanaas. But anyways, we're just so energized for the new season. Kinag-drugs So, sobrang eh. ka-energy. Tanawa akong tingog. I think sa coffee. Yeah. No, It's the actually. weather. It's the With coffee. Or it's you. Dilo yung marag, wala ko gidaan na butang jud. Wow. Wala ko gidaan na drugs. Charot lang. Wala, energetic lang jud guys. Di pa lang, sarang good Good na item, But guys. anyways, unsa ang theme for today? Katungan. I'm not sure. Diba? Ang team kay kanang editing. Wow. Charot lang. Ang theme for AI. today Yan. Ang theme for today is PTA meeting. Correct. I mean, ano? No, It's yes. giving Sige. school. Pakitayo. Tayo. Look, This is- show yourself. Romina Mondragon. Wow. Daniela. Ay, Daniela, di ay. Ikaw ate. Daniela Padilla. Katasyo. Gortisha. Ready? Morticia Adams sa giuban. Ano? Ang occupation baddie. Yes, Correct. Doichi. Ang baddie na student ng Correct. campus. Body. Oh. And of course, I'll Ano, nawag og call manok. myself. Ay. Bitaw. Atong lawas nung kalagjod. Yes. Nahatod karon 2026. Bago pang 50 namuklan. hapon. Very tight na Correct. Japo. You do Bago pang know. nanuklas niyo do note. So yes, guys, Mobile welcome to pagdalaga. our episode 1. Ang taas ng intro. Mga 10 minutes ang intro actually. Ikaw, Noah. Clicking ano, naguna-una pa But matao sa sunod. anyways, for today's first episode, since it's the new year, New year ang gapon atuang kuan topic is last year. Okay, sige. Next Okay, year. so So, our kilab-kilab next year na tayo. I think lang. next year ang Charot. topic. Ang atong topic for episode 1 is kani medyo sikat di siya. Sikat na siya mga 2 seconds. Di ay. Aha. Yes. Since it's 2026, di ba ganda compare man siya to 2016. So ang bitaw. atong topic Di ay. for today is 2026 is the new 2016. Because most people say manggod nga ang 2016 ug 2026 nagandang parallels. Spell ate. Basta parallel. Amo rin bahala. Parallels. Dagado siyang siyang similarities. Sorry. And if medyo basog batasan sa mudugab sa microphone. Sorry. Ningon man gud sila ating ako andaw. Daghan daw ang parallels. And if you can remember guys, ang 2016 daghan siyang mga Dagang trend. trends. Oh, Yes. Excuse me po. Trendsetter ang 2016. Split end. Yes. Daghang ganap. Tinuod. Daghang ganap. Focusing on the Philippines, 2016 is the time nga katong Aldab. Correct. Kanong ba mo ato? Yaya Dab. Dili lang ko, Yaya Dab. Ay, Aldab. katitsyon. Katong sa Itbulaga ba? Mo na siya Correct. kanahon Katong nga. muchacharap. O ka na siya. Dili Dili rin mo. si Si Alden og si Alden. Alden og si Alden Maine. Mange. Guys, Sano Maine. Yes. Ay, main. Ayala Maine. Correct. Abi ko, Kamu na mo yung remember nga trend sa 2016. Wala. Ah, sige, wala mo Kaya gumunod. ma-imagine. I think kuan. 2016, I'm not sure. Dili ko sure ka. Pokemon. I think Pokemon Go! Oh, Ah, yes. yes. 2016 Pokemon. na siya. 2016 ba ang Pokemon At dahil Go? dyan, my friend, I Ang think so. Pokemon sa 2016. Ay, Yung naban Pokemon ako. Go. Go. Di ka siya na-launch. Go. ang Pokemon Naban Go. bi ako ng Pokemon Yes. Go. Ikaw, ate, Actually, nabother ko sa kuan. Sige, gibira-bira. Murag kuan. Sorry. Spirit of the Glass. Actually, na may Ouija board man. Di man nila mista. Nakay ma-contribute ka kuan trend sa 2016. I think kuan, It's not sa Philippines, outside. Filter sa mga Snapchat, katong flower crown. Ay! Yes. Iro-iro, tong Tinuo, di ba? Nato yung time nga sa ato ang mga stories na Snapchat, siya. uso kaayo. Exactly. Di ba? Karon kay Reels na manggod. Lahi na sa Diba? drone. Pero naman siya pa effects. It's just that. Wala mi labot Mas ati. kuan siya. Wow. wala siya effect na. Go Mas sa ano lang siya, mas advanced. Yes, tinuod. Sa una Then uso makagama tong na mga- karong own effect, correct? Tsaka Ay, ate. Side effect. Giban. Ilo na kang tambal, side effect na go. Ate, giban na ni Meta ang
Wala effect na. from creators. Really? You can't create your own na dapat meta na amuhin mo. Exactly. Na-istrictan na dyan kayo si Meta kay di ba sa unang Facebook kay nabay na kinang filter kung mag-live ka karon Oo. kay dili na wala. Ano yung filter. isugayo ka? Wala. Tinood na maglagot kung Meta nag-meet mi ka. Meta, bi. So, nag-meet jud mo. Meta. Nag-meta. Meta. Lain siya naong pink siya buhok. Taga-kuan, di ba? Charot! Eme! Yawa. Okay. But anyways, guys. Gusto na katuwa sa nata? Nasalaag na po ate. But anyways, ang theme na to is with our topic, School. nostalgia. Ala, A joke, sorry. magbuot. Ikaw ang host? Hingulion na mo. Hinguli mo ni siya. Kasi lain na siya Ganun na siya diamond. mag-study. Kaya. Old age, maguna siya mga guys. Wow. Charot. Og Ice Age. But anyways. Yo, grabe dyan ang back. Anyway. Excited na. Ang atong theme for this episode is nostalgia versus growth. Reset ba or relapse? Headset. Headphones, sana. Correct. Yes, ate. Relapse ang lami. Tinuod na siya. Laps, dami ang laps. Correct. Abusog Yes, siya mo, laps. Especially sa yellow up. Laps to laps. Yes, Char- but kamo guys, do you have any trend ba around 2026 na you're very interested in or medyo na-capture inyong attention? Like, Any trend? any lang, any. Any. This year lang. We're only 2026 in... na trend. Mostly magod kay Next year, Daras. ate. Daras TikTok tana, murag TikTok ba? Unsa man nga trend, any. Like karong bago lang tong Brazilian nga. Oya, Okay, dancerist man ka, so updated kay ka. Mostly mga dance trends. Ayaha. No? Ang ako yung kung ano nga kasi, hawak mo ang beat. Ay, Jud siya ate. Diyo na siya mohunong og di nimo boyan. Si Ian Mark John. At dahil correct. dyan, meron kang isang soft move at isang pitek. Paano? Kapo Sa ate. ate. Stepnik na ate. Pero But dito siya yes. kaayo. Karang very soft. I'm very happy for him kay medyo nasikat ba siya lately. Correct. Nakuha siya sa kuan, Itbulaga. Correct. Yes. Siya na si Jimmy Santos ka. Yes. Yan gipulihan si Alan Kay. Char. Nag-ilis na sila. Pero ate natin mga questions sa Japon. Mga 255. Correct. Wow. So karong part 1 atong i-answeran is 259. How? Char. Yes, ate. Ilaban ta na. Ato nang hot doon. So ang atong first question ate is kanisya. Ako na na-discuss kanina. Ano ka bala? So, if John has 4 apples and Peter has 3 grapes, how many fruits Yeah, did versant. Juan get? I'll go ahead and Problem contact solving, John baby. first. Hey, John. Has John? Charas Bohol. John! Oh, si John. Hi, John. Hello, Si John, John sige, from maghunghung. Bohol. Tinuod na. This John, there's kilid. Correct. Atong first question is, bakit or ngano murag daghang nag-ingon nga, Bisaya to, in fairness. We're very Correct. mother tongue. Daghang nag-ingon nga, 2026 feels like 2016 again. Why do you think so, guys? Kanong nigawas di siya nga question? Dili na ko siya ma-think. Let's have Thank an you for honest watching answer. this episode. Naman la. Ay, for me, kay kuan, kanang, especially kay mga, hilig mo dito makeup, in terms sa makeup, like sa mga eyebrows, sa brows nga area na, no, like, 2016, kaya dito bito ni uso tong baga, jud like, makaingon siya ka, murag alimatok ning Seatbelt. Sorry na po sa Mura mga ubo-ubo. murag jud alimatok ning kuan. First Dito, episode. Kilay, di ba? Karon, First so, ito ng mga guests. nga karon, so, kanang mga makeup, makeup, Mekus. ang mga makeup guru, Kasi meta may buto to usually ka makeup. na, Oh. Diba? Sa una is uso man tong mga baga kaayo nga brows nga. katog Correct. Brows on fleek. Yes. brows kung brows. Oh. Usap- Mag-brows jud kag ko. Pataron dyan. Gisubay just concealer, day. Bitaw ka na. diba? Very drag queen. Correct. Tinuod. Ano, balik na siya. So, mostly sa mga Pero makeup. karon is more nacho man ang Diba? peg, di ba? Ang I think ang As long as lami, nakagkilay. Actually, di lang kaingon na lang Okay, kapila ate. Sure. But then, Daghan mo klase-klase sa John na kilay-kilay. Class na ginabuhat, A is- diba? Naiuban ka ng mga Korean version na Tinuod. kilay, Straight, pa straight straight lang. lang. Naiuban ka ng pinasaka, naiuban panipis. Tapos yung daghan ka- zigzag. Ay, paubos. Nasa seatbelt forma. Tinuod ate. Yes. Ikaw ate, na kayo contribute mong kuan pagka Wala. Kilay. No, we're speaking Popular of, siya. we're speaking, we're talking about Pokemon Go
ganina. Ay, wala man natin. Nakahuman na taan. Yati na. Wala na may Pokemon Nabalik Go naradya po ng Pokemon Go ron. Like, bag-ulang yun. Daga na kayong mga Medyo ni magkuyog na po. Like, Pokemon pause ni na balik na po siya. Katong manakop lagi. Oo, yeah. Like, Oh, manakop. even, dili na mga estudyante ron. More Naka-try ba ka na ating Pokemon Go? Oo, Mga yes. Pokemon na dyan mismo ang manakop. Ako wala. Karon. Diba Pokemon Dila na sa estudyante. una? Oo. Char. Naban akong account. Pokemon siya sa una. Naban akong account sa Ako Pokemon like kaya nato Pokemon kong Go. Brazil. Pero naka-remember ko so na pag-drop sa Pokemon Go, medyo nalukop og panggawa sa mga tao. Oo. Diba? Tinuod yun na siya. Unang gi-issue to nga dagan na madisgrasya kay bisag mag-drive Oo. ko Pokemon Ano, Go. Lagaw ka, ano, sa cellphone. tinuod. Kaya na may mga Pokemon Bisag wala gawas dyan wifi. anywhere. Pero di naman sa yung Pokemon na sa ilang giana, yung uban bayot ba kay kanang Grinder mo Nearby. Nearby. Doon na siya. Doon na siya. Pag ano mo kay Pokemon Go lang siya. Drug queen. Tsaka, lahi din nga Pokemon Pokemon lagi, Go, kinay totoo. abs. Pokemon. Lahi ni na Pokemon man kay Poki. Lahi na lang i-hunt. So medyo, ano jud no, medyo ang trends manggod kay recycled, manggod siya, it comes and goes. Right? But karon medyo ang similarities is kada naging naay mga kuan siya, work, i-reinvent ang mga trend. Correct. Right? Mag-upgrade gamay. Sa una mo ang uso kay kuan, naka-remember pa mo katong Dub Smash Jobs. o Musically. Ay, yeah. Yes, muna yung mga Musically. kuan. Sakto bitaw no. Muna siya yung mga o mga anti ni TikTok karon. Correct. Di ba? Dahil mo siya kasugod na. It feels like the same kay same ra siya do lahi rag brand, Yes. lahi rag brand. Pero- Nag-upgrade dyan. Ang parent company ana kay si si Vine. Vine Vine ganda. Vine Master? Vine Pero Vine ganda. Vine Master? Ay, dili no. Vine Something. Vinyl or... Vinyl. Charot. O vinyl. Vinest. Oh, but karon it's TikTok Pili, asa mo naman. Oh, but it's still the same. Pasikat ra jud po ng mga tao. Pasikat ra job. Yes. Muna siya bottom line. Salida tanan. Ano, 2016 is the time nga medyo Pasalidahay. nagsugod ang pagka-vain sa mga tao. Na Correct. everything is about me. Kana everything i-broadcast. Everything na, charot. i-share. Diba? So karon medyo, look at us now. Nagka-World War III na yung taon, Lord. Kasi Correct. share. Nagsigigya po TikTok. Charot. O at least, ano naman gyapon na Yes. basta mga Bisaya kay Consistent bahalag lang mag-war jud mo di ta. hala mag-TikTok. Basta kayo ang mga Pinoy mag-TikTok ka dyan. Diba? Nood na siya. Consistent. Nakatabang sad baya siya kay para at least padili kay ka kanang yun yung ma-bored. Ma-divert. Ma-divert imong tinuod. attention. Dili na ka For kanang example, like, kung ganahan ka mag Christy na kanila ka magtanaw kang TikTok. Charot lang. Wa japon ka na usab runday. Ang baba, no, kay Daghan na medyo- jud ka puntang Lala dyan po ng baba. Medyo, Kakuyag, edit. we would like to say sorry to our editor. Huy ka nang Medyo kuan dakang man na. edit. Uy ka nang body wash man na. Mao ba? Asa na Jack- ginabulig Jack ati? Cool. Cool Akong siya. brand. Body wash Dili siya. Nasa Mura siya- TikTok. Sorry, okay. guys. Feminine wash pero pang laki. Yung ito ka na. Masculine wash. Masculine wash. Wash. Pagka-wash. Wash me web. Wash Wash me. me. Masculine wash. But yes, guys, may tinuod na siya nga, sometimes mga they think nga ang kada mga TikTok, kada mga dub smash sa una, kung ano siya kanang ulay kwenta, di ba? Waste of time. But it's a nice way, Biapod, to kill your time. Correct. And kill somebody. Diversion sad siya. Yes, diversion road. Diversion road. Sa may Diversion. bako. There's so many things happening in our lives right now nga medyo we need something to distract us from reality, which is why a lot of people medyo na-addict jud pod og mga TikTok. TikTok ana. oo. Tanan. Plus maka-live selling biag TikTok. Exactly. Maka-earn ka sa Maka-earn sa TikTok. Daghan kay nga dato Yes. tungod sa TikTok affiliates. Correct. Please check our yellow basket. Charing! Nasa, Yes. nasa comment section ng link. Number one. Number Sa one. nakuha to. Correct. Ay, nakakuan ka, Day. Oh, Amazing. ate. Di mo ko close. Yes, correct. Sakto ka. Skip na na. Diba? Kasi na buto na ta. Okay, Yes, After ate. 10 years. Taas Yes. diba? So, kani, medyo nausob na ni siya, but ato ibalik. Ako na bother si mong bangsti. Kaya nga naman, nahiwi siya. Samo kay siya. Ay, pagbuot. Parang parlorista It's ka. part man of Marag ka my... ng... It's part of my character. 2016 na 2026, pero kung ma-remember, di kasi Pipi Smith yun dyan. Apel man ni siya, Mas 2026. vocalista, day. Emo Si nga Nico band. Blanco sa una, no, yung aning buhok, no. Nico Blanco. Nico? Kisas Nico Dai. Nico Blanco ba? Rico. Ah, Rico Blanco. Rico Blanco. Lahi ko Aw. na si Nico Dai. Di, ako gano'n si Nico Loco. Mga charot Wala. lang. Charot lang. Lahi po na mga Sok Nico. Lahi dito, Nico. Oh, Nico yes. Pus, Nico Gang. Nico Nati. Nico Bol, ala. Ana. Lain na siya nga Nico, mga ati.
Rico Blanco din. Ano mag-book siya sa una, di ba? Katong mga Pina-emo, Emo lagi. Isang bandila. Imo na. Bandila. Lulubog. Kilit na. Yes, talaga kami mga inside jokes. Ay. Na mag-may group chat. Char. Question number 2. Question number 2 na ta. Charot na. Okay. Anong 2016 trend ang feel nyo deserve bumalik? And which ones do you think we should totally Let forget? go. Sa 2020, ay, Sa 2020-58. 2020-16, ano? So 2022-16. 2016. 2016. Ang sarap ito i-keep, o say, let go sa 2026. If do you think there's 2016. anything ba nga from 2016 nga trend you think Na medyo i-let go ganahan na lang. ibalik sa nato this year? Ay, ibalik sa nato. Oo, wakal mo yun ate. Pero nagsugoy, actually, ang ninot man tong Pokemon Go kay makalingaw-lingaw, pero nibalik naman siya, di ba? Oo. Aside from Yung that, ka namang sigawas-gawas. mas pa man, what do you think should come back? O sa pa man, 5. I think 4. pwede na ito ibalik sa saniya. Masulti ate. Dili siya na ako ma-remember. Pero sila di ba? Like ako ang 2016, ganyan ako siya ma-remember. Mag-tiga blood ra ko. O kanang planeta may... What's blood? Charot na. 2016. Dili na ako siya ma-remember good. Ay, wala siya. Ibalik sa Wala. ating mo Kumato straight siya. hair. Siya ito nga ta. Nakumato siya, gikuan. O di ba? Oh, and the RRMC. 2016. Oo, ibalik na to. Naulan? Nanggawas na ko no ang nuclear missile sa North Korea. Pero wala na yung let's Ay, go. yeah, let's pray for Kuan. Yeah. People of Kanlaon. Oh yeah, karon na ganun kaayo Yeah. ko. Yes. Yeah. Dagan yung mga kalamidad na hitabo karon. Joy Kanan yun na nato. kining kanlaon Kanan na lang guro ang volcano. kanan na hitabo na mga anak kalamidad sa 2016. Pero iguro Wala to, siya ibaon na nato naka, sa dito pa ko. Tinuod na siya. Like, Tinuod. Ano na to ibalik. a day ago. Ano, a day ago? Ano? Yeah, the other day. Dito ba ako kaganlaon? Oh, and what Okay naman. Wow. Sakto lang. Bugno kailang weather. Like, my Happy God. Whether you mga like it tao. or not. No? Oo. Ha? Happy Pero ra bugnaw mga Pero tao. kayo, dahil kang tao sa Hoy, show. bugnaw naman sa kay Dari paghapon naka-notice Gani. mi, di ba? Bugnaw ka ay. Bitaw tunod na. Di ba ni kanlaon, ti? Bitaw. Dumagate man eh. I mean, diling si Kanlaon na napiktuhan sa kabugnaw. I think this time na changes dapat sa Philippines sa So, Punan next, Snow. sa itong question, next ito ba? Di pa rin. And what do you want from 2016 to come back and to remain dead? Silence? Yes. Si Aba, Si anything? Jazzy. For me, kaya ako ganahan kay katulad yung kuan, itong dab smash. No, dub smash itong silang kuan. Kana makalingap ko siya like, No. hawak mo ang beat, hawak mo ang Oo. beat. Ano ba? Maglip-sync ka ba? At least ma-train kay namo kay ubang queens dili kay ka Hoy! Lip-sync. Kiss naman na siya, Naman boy. na siya! Unsa na Amo kay kanta? paisyo ko. Hoy! Ang ako ba kay for me kay gana ko balik ato kay at least ba di ba mostly kay open ang all round sa ibasig ka to mga younger generation. Generation. Generasyon. Iya generation. Kanang mga younger generation ganahan sila mag-drag at least ma-train sila Correct. kay Oo, nala sa pero lip-sync. uban nga katong other queens ambo to kinsa na. Other queens can't relate. Oo. Maglisod og lip sync. Maglisod og litok Ay, sa di man lyrics. ingon, like, Unya, more paspas kayong lyrics. Hala, ganira. Unsa ito na kanta? Hawak mo Dili ang ba? beat. Hawak mo ang beat. Hawak mo ang beat, sorry. Grabe, ang hawak mo ang beat. Di gyapon niya maano. Oo, di yun Buhiin niya na lang na mahawak. ang beat. Pero at anyway, Kana- it's an app. Uy, puro sila gipang sakit silang tulo. What the I-clear ang hell? airway. Wala ko appeal at team. Pero it's an avenue mo good pod for people nga kanang wala kay Siliman confidence. Avenue or Colo? Basta. Char. It's an avenue for them to Boys show their Avenue. confidence, man God. No, diba? tinuod, So like, it's tinuod. through TikTok, through Dub Smash. So marabag, yeah. Mura to marabag, yeah. Yeah. Okay, di ba uban confident nga na ibang people. So like, Yeah. mas maayo nga. Maka-perform sila. Yes. Exactly. Oh my God. Actually, ang advantage mo Nala ko yung ambag ikaw. ka. Actually, same naman sa tagkuan. Para Awas yun. para Awas yun, natin wala mga na ambag eh. gihapon. Actually, ganasa ko mabalik sa na siya kay me as a performer sa di. Sabi ako kanang ingon na paspas kayo maka-memorize so Me as ma-aminin. Ako kay paspas makamemorize. Ikaw kay paspas ka maka-memorize man og mga song. Ako Kabalo mag, ko. as in magdugay ko labi pa katong where is my husband? Oh no, listen, familiar. dito siya kayo nga song. Dito siya na song. Di dyan malitok. Di dyan malitok. Pero ano ito mo? Lisod kay Litokon Rapper ba po si Ray? Exactly. Ray Minaj. Sa celebration, Baby. Ay, Where the hell is my husband? Nang usa kay Where the hell's my husky?
Direct mo ni ikata nga part. Awu. Walay mukat. Walay mukat. Wala man Walay mo kat. Walay mo kat. Basta may dapat ikat ato. Uy. Bilog. Wala. Ikat. Oh, sige na, move on na to the next question. Ano Okay, to? next. Question number Yeah, 3. so lang. Question number 3. Do you think na we were happier before? Or do you feel like we were just ano ka nang Strangers. unaware, Unaware of what? innocent? Okay. Because of course, younger man tato nga time. Oh, of Come course. For most of Kamo. us, younger me. Kamo. But ay uban diri nga older na before, mas old pa karon. 2026, Bitaw. so akong edad anak Nabi pa si John. Old na ba si John? Hala, hoy, grabe. Nadamay si John. Uy. Pero kamo, if like you go back to mga time, mga ganito mo, let's say for instance, itong mga Aldab. I think ito mga time, college na mong kaana. Ako na duman sa 2026, kato mo itong linog. 2016 ate. Ay, 2016. Wala ka ito naglinog. Mo ba na? I'm not. Wala na Sa siya. Bohol. No. Mabinay? Kusog kaayo. No, ang Epicenter. pinakasukot ang pinakakusog nga linog was ano pa man ko ato kanang high school pa. Dili man ang gikusgon. O college ko ato, I remember. 26 ikaw college na ka. Sa- of course. 26. Wow, Ito. grabe Wala, sa I'm not ikaw, sure. college na ka ato. Hilas. Mga dyan, wag iuban. Anyways, so 21 pa ko atong 2016. So, So, sa pasabot ninyo, te. feel ako kay happy kay ko ato. Na 22 like, ka. kanang, Wala pang age na to, di ba? 21, 22. Around 16 Bata ko. pa ninyo. Uy, mga I inataya. was around 16. 16. Excuse me. wow! Sana all! Wow, 16 Ako kay Imbrayo pa ko, ana. Paspas ang joke ako. Muna yung mga naipagkabaki atin, no? Wa ko niya agi sa yung mga kahagard sa una. Wow! Pero come on, like, do you think when we look back, guys, ako dahil sa hindi ba day? Lahat yung something. Kato ba yung Pareho dyan nagtingog sa katumping kong buhok. Ato us mo Rayda na. ba? Tag-Chinese ba? Kaya wala sa Rayda. Hindi natin pang, para to sa mga horse, sa mga... Na ako'y candy, a special thanks to Pay Pakwa for making me, Paypack. ano, Wala, ko itong sheminat like, ano ba? Hey, fuck. Shemanet like like- Pay Pakwa. Akong voice jud wala jud ko na yung voice pabata na ako, but when I ate Pay Pakwa, wala Japon ko yung voice. Di man siya effect sa dayon. Ay, pagdali. Basig ugma, no? Next! Next, sige na. O pag inatubag ang pangutana. Okay na yung mga Oo, ganaso. Kasi kailan siya Sige, ako next. answer. For me, mas happier ko ato. Ay, Why do you think? Is it because of the age Or or, the age niya. mas Di pa- happier jud siya nga Di pa time? ko open, so murag, Close pa ka? murag, ang Ay, gisalan siya ato time, ma. Ano ba, murag, Probably, ano lang siya. di ko, Mature na lang. unaware ka. nga. Ano. Ano ba? Mga, No, Kaligaw na- na siya. Ano ba? With ano mong God, sometimes with youth comes naivety. Naive ba? Innocence. Medyo unaware ka sa mga I-explain dyan palibot. niya. Mura dyan ni wala ka. Mura dyan ko ka. Kabasabot ng Kabalumagod David. ko kasi ako kasabot sa naive. Kabalo na walking dictionary na. Ang inyong nahiwala kay nativity ramang good. Huwag ka na. Kuan, cavity. O kana, mga cavity. Pitaw. Oh, Facebook ano, ability. Since young pa man, like, Identity. murag siya ka na bang since younger pa ta ato, murag ka na ganing... Mas less tag hunahuna. Oo, tinuod. Oo. Mas less tag obligations Actually, compared Go lang ng karon. go. Yes. Ano ba? Pero At ang problema kay allowance, assignment. Work naman ko ano. Probably Kay girls karon, naman ka. ang atong Correct. ambag is ma-compare na to unsay growth sa mga college students compared sa ato before. Correct. tinuod. Yes. Kay lahi Like, ng gudron. Oh, like How the mag- college students oh. are now compared to our batch. Yes. Sa una true. ba ka, di ba ito mag-laptop, mag-tab, mag-tuon. Oh, ikaw. Sila. Ikaw. Ay, Ikaw. Hindi ka mag-laptop. Sorry, Oo. Tin. Nalaman ni sa una Before. Suliman. Yeah. Private Sorry. school, Ay, magugko. Suliman, hello. Chart. Ay, dili, disad ko karkeno kay kanang homeschool. Braille mo na. Wow. Bisitahon ako sa teacher. Sa una iya kay Abacus, rabag na iya. Manila paper, ana. Oo. Chart. Kaya ba sulat mo na yan, rin mo para ma-erase. Para magbuhan pang bata. Nasa ka balas. Correct. Lahi, pero bitaw, tinuod man. Sa una kay lahi, biya sa mo kay, di ba may Yes. white tab. Ano mong God, mas provided na karoon ng mga kids. Unlike before nga medyo, if na Medyo kay laptop, nanning. if na kay laptop, rich kid ka sa na rich Correct. kid. Dinood. Medyo anak ka kuan, engineer sa DPWH. Ano nga level? And sa una po, aginod kita, te. Na may Kana mga bang- flood control project. Correct. And sa una kay aginod kita sa What's studies. Aginod? I don't Ay, kamo na bahala. Ay, Bisaya ni siya. Emilio Wala. Aguinaldo. Slow? Mura bag, dili siya slow. Kana mura bag, somewhat like that. Use in a sentence. Thriving? Basta. Murag, in a way ba, ato na, Sugat, I'm i-revise na lang nato.
Go. Kana bang in a way nga Synonym. grabe ta mo effort gid kay sa una because wala ta ani nga mga resources before. Tinuod. So like even Kay- usa kay Huwag mo photocopy discover. sa una. Correct. Diba? Bookbinding. Karon kay kuan na. Ay, Usend na lang og link sa Google Drive. Correct, i-share na lang. Share na lang. Yung Sa una sila dahil yung pasagot maghuot. na. Nag-share si Kuan, resilient di ay ang agonod. Aginod. Aginod. Dahil dyan ang walking dictionary na to, no? Our walking Si Linda dictionary, Walker. Yes. Tang-awa Linda Walker. murag si Miriam. 800. Ay, pero he's good. Hello, my idol. Yes. But anyways, tinuod, resilient ta before. Miriam Makili. Wala pa man tayo mga kuan. We're not saying nga dili mo resilient. karon, Oo. ha? Pero dili jud mo. It's just that we have a different era yun nga. Ang technological. Kaka-air store man ko sa una. Formation naman ko na Formation charat. na di ay. But Kaya ang basi, kuan. kanila ba mga generation kung madili i-validate ilang feelings kay Correct. mambash. Mambash No, dahil. tuloy. Pero wa na may mawala og i-bash ta oy cover na. Ano di ay? I don't care. Pabasha lang. Bash mo nga nagatong brand ni kuan. Beya. Yang maleta Basha. bash. Correct. Sige. Yes. Charat. Next question. Next Correct. question. Number 4 na ta ha. Number 4 na tapit na. Correct. Ugma na lang ang number 4. Huwag mo na lang taas. Thank you for charing. So, look at my iPhone 70. Charing. Actually, mo Fourth ihatag sa 5 years. question. Kani. Nice na question. Oh, sige. Skip na to. If you can talk to yourself In the mirror. if you can talk to your 2016 version, Ooh! why? Dili ko tayo mga tagbuang ano. Kailangan ko si Sige. JP una ma-answer, ana. Sige, go. Ikon siya, like, i-imagine siya 2016, i-characterize I-relive. who you remember yourself to be, Reminisce, and you're relive, looking at the mirror, whatever. say mo 2026 version, Aha. what would you tell yourself? Ganahan ko si JP una. Correct. Sige, go. Ako! Sige na. Pero Sige, namin you basihan. talk to Sige, yourself kay- na noon. Talk to What- the sige, mirror. sige. You talk to Since Gao. younger, mong kunin Sige, niyo. sige. Ay, ay, explanation. Mirror ni Kunoy ate, mirror ni siya. Go. Naisagpa na Storya isa. imong sa Mirror, mirror on the wall. on the hand. Ay, mirror, mirror on the Hand. Kamot day na. palm. Palm na Palm. siya. The That's palm. the palm. Kamot day na. Palm. Palm na siya. Palm Sunday. Kamot or sa mirror. So, akin na siya, 2016. What's that your question? What would you Mauna tell ni Ron. yourself? Sa ibang 2016. Ano? Si 2016 ni. Okay. 2016 ni. Si sulti niya. Hi! I'm Lynn from Las Vegas. Las Vegas! This is Lynn. Models. But I go, hi! You're so pretty. Wow. Diba? Alam. Dito, if ever, kan serious hanay ni? Or dili? Ikaw, depende. Yes. Kulang naman ka. Ikaw po, sa gulan mo gadik-adik. Go. Ano? Go lang. Sige, ato siyang i-kuan kanang medyo emotional. Sige, go. Hi, self. Hi 2016. 2016 ka. Tagan mo na, tagan mo na. 2016. Hi. Wala mag- Ano? Hello 2016. How are you? Doing I'm good. fine. I'm doing great. You're welcome. Thank you for Did you see calling. my bag? Emo Para to siya. magtura ha? pa dong, uy. Emo to. Emo na to. Meron ko nga, if ever makatalk na ako kay, di ba siya impossible man ano, pero gitagamit tag situation. And, Tubagan na lang ba yun? Dili dyan yung tuyok-tuyokon. di na kay, that was a mind-boggling question and deserves A mind-boggling answer. A good answer. Correct. Growing up in this In the slums of Tondo. Bitaw, according to our mother of Aristotle. democracy, Corazon Cuanco Aquino. Wow. Oh, di ba? We have two 1,107 ears to islands. listen, 2 eyes to see, and 1 mouth to speak. Wow. Di ba? Basta natin. Bitaw, if ever, namin Mga 10 minutes yung answer na yun. Wala magpadol nga ng answer. Bitaw, meron ko 2016. Kumusta ka? Wala ba? Aking mahal. Sa Bitaw, ano ko, mabuti you're ka. doing great, kanang whatever, kanang kay sa una mo emotional akong 2016 at dili lagi 2016 ako 2016 I know ako 2016 kay diha to nga thriving ko ana in terms sa akong kanang sa Starving? akong dance career ana over na Thriving karim at, thriving dili struggling. starving kala thriving Kaya kada mo murag ni boom na siya ana ni Correct. ni flower ni ko anam ni
Boom pa din. makes a good feather Nikamada duster. na, Ana, nikamada nikamada na ana. So, murag happy ko ato nga time or nga era or nga year. So or, nga, it will only get worse. So enjoy it now. Char. Ana, ganun. wala, meron ko nga, kanang keep it up. Kay mabayot You're doing kag good. samot. Kay mas mabayot kag samot, which is great. You're a great singer. Okay. Salamat sa tabak. Ikaw ate. Ano ako man? Kay Ikaw. Giuban mo. Sige na. Ikaw ate. Ikaw na. Nga mo, oy, Freddy. I think Sige. no different. Wala difference imong 2016 song. Wa man siya na uso. Wa Kay may character. same kuwan. raman imong- Medyo. 2016 na, wala duty kay single gap. Akala sa ka ni Hilux, Julie. Pau. Hala. 2013 pa to, ate. 2013. 2013 pa to. 3 years before. Kanang, Sa mga sakit today kasi. What What will- will, sa akong 2016 na. If you're looking at yourself right now, 2016 version, what would you say? Pang-ubo na siya. Bayutan ni mo. Kanang, ano romantic, like, kanang, makaingon sa ko na changes, of course. So what will you say? Oo. How are you? Like talk to yourself. Self. Hello, self. Dito mga buang aniti. Nag-isulat ang kaugalingon. Orot na naman yung fries. Okay, actually, mo na akong purpose. Horot ang price. Kanang hi, self. Kanang hi, self. Kanang, how are you doing? Charot lang. Ano lang, kanang ako lang ikakuan na kanang, I'm very proud kay despite of a lot of, struggles sa obstacles, life. hindrances. I think ako ang di man I think, challenges. I believe na akong pinaka-old niyo. So on that year, kay I'm working Tinood na siya. already, way back. Believe. Oo, bitaw. We can tell man. It's the fact. Dili siya ka na opinion. Go ate. Okay, so kanang working naman ko. siya. So actually, naagin mo mga struggle, ana. But I'm Ikaw very ra. proud sa akong self. Kay, naabot ko, ani. Then, Asa mo Kasi di karon? mo naabot ya. nan ako sa 7th floor. So far. Layo na kong naabot. Abot akong Dumaguete. 2016, di pa ba yata tig-alig Dumaguete. What Correct. pa ka before? So anyways, ana siya kanang very proud na jud kayo no kay kanang ano lang kanang at least ba kanang sa kadaghang nagian at least na naagyapon ko kanang standing Tunukon, kabatuan, tanan, simento, skywalk, kalapukan, tanang naagian espalto. Bitaw na, Ano ba? at some point na realize na ako na kanang kuan sad kanang dapat Taura grateful ka. jud ta bitaw sa atong kuan kay di ba yata na kanang pareha na tog status karon na kanang makakaon gyapon tag katulo sa usa ka adlaw uban kay Bray naglisod so Kay upat lima. sa una kay 2016 kay magcomplain pa ko na kalisod sa kinabuhi oy like that karon kay marag daghan kay Na-realize ni mo nga. realization Labi na kaya akong kinabuhi sa una. oh na dapat di magcomplain Complainan ka sa una? wala lang naka-complain lang taan na kay nakaagi matagyan na kay independent na ba ako day way back Complain na sa barangay. 2014 to independent na ba ako Lamira ka lang. complain sa barangay Karon kay dependent na ka. independent gyapon independent woman until Correct. now Yes. last kay 2013 charot lang. Independently Oo, owned. so ano lang na tapos ano lang kanang Liberated makasaon natin, no? like, liberated Wala, nangutana kay ko. Na libertad siya sa una ate. oh Or sa liberty. Dayon go ate. o ana din tapos ano lang kanang ma-realize ni mo na kanang dili de kinahanglan og kanang ano kanang like kanang daghan kag ma-achieve jud ba sa kanang Mga at least unong mo. Ako kay mo ay na akong importante ganahan. lang I mean dindot man jud na kay ma-achieve kay every day it's an achievement naman na like Bitaw nga buhi ka. Alam ka, matay na siya. achievement Naibot na yung Tomorrow is never promised. Ay, Biay. relax, naibot yung mga diamond. mga diamonds. O, ang kanigayng na-join ko sa ani na kuan kay achievement naman sana, di ba? Kay, Diba? Para nimo. Exactly. Kay, di ba ako, Burden siya para na mo. di ba ako theater kinempet na tao, jud ha? But kanang na-learn ko sa akong pag-act, di ba? Ay, wow. Wow. Actually, Gasoyane, Table 12 yesterday, last na dyan yung episode. Hindi na ka na mo invite. Di na ka na may invite. Di ka, okay, ako na mo invite ninyo. Kay ako na po inyong bagong director. Wow. Wow. Charot lang. Go Next. ate. Dayon. Ang nati mo na siya. Kanang ano lang, kanang proud sa ko ninyo. Charot lang. Ano alay go ate. Wala lang, oy. Thank you, Mom. Thanks mom. Kaya proud ako. Nakatabang sa Mama diya na ko at siya. some joint. Di Ang ba? topic to kay Gasoyane himself. Thank you, Mom. Thank you for including us in your well wishes. ikaw Dar. Sa imong self nga Bitaw. Sa una, black pa yan. Atong hair. na- Correct, mo gali. Ang changes. Atong- Pasalamati ang nag-Leo Revita salon. Kay black hair man ka. Nauna ka ron kay white hair na ka. Okay na. Okay. Oh, Okay. Itong napakagsibulan. Uy, nana ko sila Wala ka nagkapagsibulan dyan.
Ano lang, thank yourself. Thank you, Self. You're Congrats, welcome. Self. Ano lang, Puro man ay. keep it up. Pero may problema sa kuan. Tutunlan. Actually. Kay Porty mang din. Sa so, story as a concept. No, bitch, Continue moving forward. Ana, backward ka Yes, before. oo. They continue moving forward because opportunities will come and Correct. yeah, You're grab welcome. grab everything. Grab the Wala food. pa- Pag-grab car na lang. Grab the food panda. Correct. Before. No, always grab opportunities nga ihatag nimo kay it will Kay lead klepto you man to ka. more ano, Kay Sano, Opportunities. more Save more. opportunities. This opportunity may be Maybe for for you. So kana lang. Kaya hawakan mo ang Beat. Sabay-sabay. At doon po natatapos ang episode 1. I-ask po ko ninyo. Ay! Hello. Wala ba Napaday tayo? ka. Thank you so much. Ay na lang. Ikaw, te. Wala kay perfect mo ko ever since. I think consistent ra. So keep Correct. it Sakto up. ka. Char. Ano Ikaw, lang, ikaw. Jud. I think when I was in college, magod medyo, I had a very tumultuous. Na siya'y tumor. Tumor, yes. Tumultuous. Tumultuous. I had a very tumultuous, very emotional roller coaster. Emotional din college sa una. life. Kay It was very bubuod siya ano, sa una pag college. Actually, Emotional. no red ko sa una. Char. Torno ko nakabalo. Char. Till now. I was, kanang, I had a very depressive episode when I was younger. Ato siya ihag. Correct. Ayaw ka po, guys. Sa liog, ganito mo, violet. Karo, depressed yung mangyapon, pero na-manage na. Charot. No, I think, karon manggod, Mag-yellow up naman. ang akong gina-apply is kanang abundance mindset. Asa na abundance mindset yan? How's the Mga apply siya. Kasi ni Boy Abunda, abundance. Ano yung mindset sa Kanang una? if dili mo aware, Bachelor in Abundance. hapit ko ma-flunk. Sige. Igod kung nakakuan sa... Ato siya mo padayunan ni wala siya Ayan, tingog. sa una ko niyong kadiling unani. Tao. Lalo dyan si Surayda. uy. But yes, karon ako depressed man ko before. Karon kay mas depressed. compressed na ko na. Suppressed na akong voice, kabantay mo. Correct. But medyo ka ng abundance ng akong mindset. Akong ginakuan nga. Medyo, kanabang practice thankfulness. Kabisag ang mga nahitabo sa imong life karon gipagaw ko. Pero Thankful I can ka. still speak. Bisag sakit sa akong throat. Oh, diba, no? Thank you kay napagaw. Joke ka bitaw. Basta At mo- least napa kay throat. Ang uban ba kaya na ba yung throat cancer? Ano, di ba? Di ba tinuan ba good? Oh, di ba? Bisag wa ka ganay sa Nay- yung gikanan na restaurant last na. Hoy! Naiobad nga anlikuan bitaw. Wala pero na ilam yung wala. dimsum. Oy, uy, Dili lami lamian nga, ko. ha. In fairness, Ang yang tabok, gikanan nga hurot. Chinese Hoy, cuisine. grabe. Chinese cuisine bita. Hoy. But I'm happy nga ako nang murabag thankful. Always look at the bright side. Wow. If mo look ka sa dark side, baka Sige daw, mabutan. mabalik daw ta dito sa Chinese restaurant kaya mo ang dark gikanan. side. Ngit-ngit sa to yung gikanan. Mabalik daw ta Hoy, dito. ngit to dyan kay lingkod ko sa kuan gawas na. At least, pa. thankful ka ato kay nakakaon ba ya? Kana ba yung bandili makakaon? Tinoon. Correct. Dagan pa yung bata. You live and you learn, manggod. Correct. Correct. Na siya, Dera. Moving on. Question number Last 5. question. Last question din na ito. Ay, lima na day. Yes. Puni, uy. Kane. 2026 ba ay comeback era or consequence era? What's consequence? Chinese na siya na word. Consequence. If dili truth, consequence. Consequence. Mo na gikanan niya kabi. Consequence. Consequence ba? Oo. era. Chinese man na. Consequence. Funny ka, ate, no? Okay, yes, ate. Kanta daw. Gishang, wishang. Consequence. Ano? But what do you think? Is it a comeback era ang this year or is it an era of consequence meaning dili nilang gawas ang mga resulta sa inyong Erupt pagbuhat till sa the- Yeah, function? for me it's a year of consequence. Congrats, Yes. ikaw. Siya mo the So answer. why do you think man ate? Because this year, wow. Wow. Ang last year man good was an introduction. 2025. 2025 was Last year. introduction for Year 2026 in which nanggawas na ang mga problems, especially sa politics, especially sa... Oh, wala ko ningon nga sa Philippines, ha? Juicy. Sa Bangladesh. Napasabot. Hindi, iluwas sila kinamog na Sorry, ituhod. sorry. Medyo Like, I mean, no. crispy to siya. Murag, naapila tuhod ato. No, like, I mean, di ba naman? Yeah, So, like, nabalik ang rally, and then, it's kuan makaulaw siya. Yeah. it is. Same thing. Same as me. Makaulaw. It's the same thing recycled Yeah. over and over. Wa pa nabalaw? Correct. Oh my And God. we had
we had a chance to vote, change it. to change our country, Our country, man. Country, To change our country from Philippines To China. Di na to I mean, to make a change, but then Elephants. Make naradya po ng place. naradya po ng problem, mas ni worse. Correct. For you So, and for like, and the entire human race ba yun? Yes, same po For me, na it's a ko. consequence. Consequence po Yes. siya. Because- Yes, in tied sa iyang gig. Since na-mention naman niya, kabantay ka ng mga flood control, di ba? Oh, yes. Wala pa ko kabantay. Mostly kay sa una man Bawantay good na like karon. sa una like if gamay bisag magbaha dili okay ra like If dili muulan, feel. baha lang. Ana, Wala, karon kay medyo, ano lang. manguha na mag-live, ana ba kadang Yeah, it took how many years usa siya ni gawa. So like sa una biya kay if muulan affected kay siya. medyo sakto lang Kaya eh. na, ano. Pisak-pisak but kun gamay ang kembot Lapok kay lang. Lapok baha lang. man dayon ati. Okay. No? Since atay chance nga i-change kay di mo ko ganahan ko kanang toxic trait ron sa Philippines. Kanang sa Philippines nga Toxic resilient. positivity. Diba kanang resilient ko Over dapat resilience. resilient sa kuno ta. Like over na jud siya kaayo like tama na ti. No, Na ba? Diba tinuod. nga since naman ay chance nga ko Accountability is important. lagot ta ha. Wow. An Na. accounting student. Last na mo na Oh, ko. mag-account Diba? jud ta. Di ba Yes. ano good sa to be honest like So it's a consequence here for you. Yeah. Kaya nanggawa sa tanan nga mga kuan karon. kabulastugan, Yes. kakakurap, mga pesting. Naggamit og Ikaw ate, ang yamit ito bata. Labi siya kayong isultig masasamang words Wah. ani mga politikong Oh, tinood. Go, Ikaw ate. buaya. Same thing sa Chate kay ang amo biyang area is usa sa napiktuhan sa baya, di ba? Talisay. Ay, Especially sa Mananga, di ba? Kay sa una kung mag-ulan baya, kay wala na lapok lang ana karon kay Managa ng bayot. patayng tao na. Maug yun. Kabalo, Scary bata jud pa na jud. siya. That's So, scary. Pwede na gamson, Price. ana gani. Pwede na ginamuson. correct actually. Di ba na yung anang Mananga sa una natin magbaha lang ana. Karon katulan jud siya na grabe. Nang gawas na kayo. lagi tanan, like murag Yeah. Na, at some point murag sad kay- reminder na lang ba siya ba? Kay di naman jud nato na siya maano kay niagi naman so Move forward and Move we can forward. we have a chance to Kay change. Ano, Maka-change move na forward ba na? but do better. Correct. Yes, always remember nga you can always do better. Oh my God, guys, seryoso ka itong topic. So ato siya i-comedy first balik. time! Ibalik na siya i-comedy na po natin. Yes, pangatawan na Ibalik po. natin. Chari. Laing answer ti pinapatawan. Patatin natin, natin new segment. Pasamante. Unsa na? Di na ko isulti. Tag na Charot. Ang atong new segment is, Ano na muna? naatay 1 minute. Direk, can we have 1 minute nga timer, please? On the clock. Like per Yes, Per ano? person? per audience. Charot. Per person? So naan siya, For kanya siya nga all. new segment is sa mga things ganyan pang bati sa inyong kalibutan, sa inyong kinabuhi nga sa puton gani mo. So you'll be given 1 minute. Each queen can share something they're currently passionate about. So it could either be pet peeve, it could be an advocacy, it could either be a random obsession or a hot take na you have. Anything nga maka-remember mo. Guna no. And then, i-share. You'll have 1 minute to share everything you want Pwede to na say. i-text ana. Pwede po siyang i-messenger din. Ito, I-post i-post na lang sa ako group Facebook. chat. I-share na lang siya. magsugod Kaya ang siya. Cardi J. Yes. Ganong siya mag Dahil ako'y gasugod ganina tanan ba yun? Ay magsugod ka hata niya. Tinuod na siya. Naman tayo timer nga 1 minute. Tell me when 1 minute is running. Ready, timer starts now. Okay guys, mo ni siya. Kabantay mo nang sa Facebook. Kana gani mga video sa mga couples gani. Unya, sa mukan kay kuan ng ilang himuong personality, ilang uyab. Ay, dagan Diba? kailan. Nakala ganing murag sa mutag lamion nila mga uyab mga Ay, si mga Kuan, partner. ano, Ilang i-feature sige sa ilang mga video nya. Ang ako sa putod mo sa kay kana ganing medyo it's getting overtly sexual gani siya. So mga topic tira kay kanang mga gembangs, kiname. Murag, it's like, it's almost giving, murag, like gibugaw ilang partner ba? True. And medyo, for me, it feels very weird for a platform such as Facebook, or TikTok, especially, nga murag, gina-glorify siya. So, it's kind of annoying. Nga murag sila, first time mo nagkauyab, nga medyo, ew, charing! But anyways, Pet mo to peeve. siya, guys. So, medyo, it's kind of annoying if that's the thing. So, that's like really the one thing na I'm really kind of annoyed right now. So, yes. And timer is And up. Mao to siya. Ito yung sample. ended. The time has ended. Diba? Yes. Let's end Sorry. Charing.
Ikaw ate. Oh, ikaw ate. Anything ra. Na kanyang, maanoy ko. Anything. Pet Okay, peeve. obsession. Is your timer ready? Timer starts now. Same thing na sa mo sa social media sa jud kay kay before ang social media ba kay strict bito kay siya, di ba? Karon kay daghan na kay kanang mga porn Explicit, kinem. you mean? And at the same time, so we More said, makita na explicit nimo sa siya. kanang kuan, which is I really don't like kay di ko ganan. Yeah, di ko kanang nanay kanang kay di ba mga adult ang nagtanaw lang sa Facebook na labi mga bata. Labi pa kanang mga bata kanang mga technology sila mama so makakita jud sila. So it's not a good thing na kanang nanadjoy kanang wala din na kay siya strict ba maka-post na kaog kanang mga patay-patay. Tinuod. Ano man yung edition karon? Wala na yung filter. Wala na jud siya so napabila na lang. Oh, go na. So, go. Na lang na to. Okay na? Moto, kung kuan. Time's up. So, kuan to kanyang, moto kanyang, okay, Nice. go. Okay, go. Kadali Okay, reset sa timer. 1 minute, ya paspas kay siya ng istorya. Ya, dali yang. Iyang istorya, kay gumabara na kayo. Pero paspas kay siya. Ready ang timer, 1 minute. It's ready. Timer starts now. For me lang, it's more of sa tao lang. Oh, go. Like ano bang, on how you take something like, especially karon sa Dumaguete nga, pickleball is very Hala! rampant right Pak, now. par- Pero gaman like issue sa mga tao. So like, hello, hey, Wow. what the hell? Char! No, it's a good example, Manggod. Kay the sport was supposed to be something fun, competitive and all, but gamag issue nga si Kuan sa pickleball because naibayi si Kuan Ay, sa pickleball tinuod. because Kuan. Instead of healthy ang sport and Yes, we're having fun, exercise. but you're making an issue on it, what? For clouds? Tinuod Wow. mo kuno na. What the hell? Time, Char lang. so time na. Tinuod mo kuno daw. Yeah, it's true. Though ang uban true. Though ang uban true, ilahan na. But again, don't generalize it kay Daw. ang Kay uban we're- nga we're gatinarong og general- play general tanto. malahig. And also sa people pod, Go, patayin, 4. sa people, yun lang, people Okay, power. time is up. One. Ayoko na inyo i-general kay Diba? kadi mo taga-general Santos. Ayaw mo general kay Captain Ramo. Correct. Major Ramo. Go. Go. Thank you ate sa Tay sa pickleball. wala na hunahunaan tay sa. Ready? Timer starts Isulti ta na now. Yeah. 1 minute is ready. Go Dochi. 1 minute is ready. Timer Starts now. Karon kay rag obsessed ko sa kanang rag thought nga you need to live healthy ba ana healthier living ana healthy living na promise like kanang like live life to the fullest. Wahawa. Bitaw kanang murag obsessed ko ana ron kay di man siya ta magkabata no so Amot lang. I mean makita yeah. naman na akong bata pa ko so, Hala. how much ako kay conscious kay kayo nga bata pa kay ko nga how much sa mga people around Imong kamot ana kanang tigay diri mo sa bata na table nako. ba like 1 2 3 like hello ano ba bitaw kanang how much or unsay ma-feel ninyo ba nga for When me nga you're bata older pa na dyan, bata pa kay ko conscious na ko kay again kanang atong pagkuan kay like 5 years or 10 years from now Correct, di na dito na magawas may makita mo ang consequence sa imong ipambuhat karon today. Consequence. Exactly. So dapat magpaka-healthy na mo day. Nindot man dyan ang health conscious. Okay, time's up. Ilum na. Okay, mana de. Minute na. Dili siya. Thank Gati you, na, guys. gati na kita kag 1 minute. Pauto Short siya. na kay mong Ano istorya. Ano ba nila mo Ay, na it's taga? good. Ako na nga pressure sa time. Dili mo ni girl. flip top ate. Akong na pressure sa time. Kita gamit siya 1 minute 40 ra i-consume. Di kay Sumuto paang ka ng siya. sobra kay pwede man mo siya i-apply sa sunod. Mag-story ang mga tao maglabot-labot. Mo carry over day Kay siya. sunod ti ang 1 minute ni mo na kay additional na remaining na 120 20 seconds. na siya. 1 minute and 20 seconds ako. Yes, but before we end our episode, ate, one last question. Correct. Yes. To wrap up our episode for this season, our first Seasoning. opening episode. Our only episode for this season. For now. Excuse me. So, atong last question is, ano na? Kung sequel ang 2026 ng buhay mo, anong klaseng character arc ang pipiliin mo? So what do you think is the next chapter for this year and onward? Chapter 2. The next chapter. What would be the next chapter? Ikaw ate, Sa among- samundan mo. Ako na. Chapter 2. Patay. Where do you think,
where do you think your life is headed to right Married right na now, ko. or where do you want to take it right now? Daddy na ka. Right now, As a father na ka. Seriously. shout out right now, probably it's more of koan lang. Focus on my goals. Yeah, di ba? Focus on my goals. Mas focus. my knees, my shoulder, my head, my goals. My goal is to reach my goal. Got it. Like to be more focused on your goals kay Ay, soccer player again. ka? Yaw. Yun ako yawa. Oh, ay, yawa na siya. Nadayon. Oo, nadayon na yun siya. Kaya again, we don't know what's going to happen in the future. Like, right now, 2026, wala taga-expect og mga bombing, mga issue nga mo gawas. Mga missile. Oh, mga missile. Uy, So minatay. like, focus on yourself and less pamantay sa uban because it's Tinood. going to give toxicity and dili Positivity. peaceful Acidity. imong mind. Acidity. So might as well Stability. focus on yourself. Miss Acidity. And kineme. Okay. Thank you, ate. So, Miss focus on Acidity. yourself. Ikaw, ate, kay Ako, Acidity. Kasi kahirag-hirag na kayo. Sakit na yung likod. Oo. as a gore. Wala lang tika ng... Wala raman di ay next. Wala Yeah, lang syempre, ganaan sa kwato ka par ni JP na sa inyo. Dapat ka ng ano lang, ka ng health conscious na jud ta current nowadays, ladies and Dahil gentlemen. say chapter ni mo, dahil. Ay, Oh, what's chapter. the next Ay, chapter sorry in your naman. life? So, unsa Next ka? chapter? Pwede Chapter po 2. before. Kuan guro, same thing gyapon per episode 3. Surihan kayo di siya ako search. Kuan ate ka ng wala lang ka ng right now kay go with the flow naman lang kay ko wala lang kay ko nag ano kay actually lately manggod kay ano lang ka ng naghunaw na sa kuba kay ka ng I'm already 34 turning 35 na this year then Pomor 38. Marag kanang wala pa bitaw ko kanang na na anxiety mong guro ko na kay nagunaw na ko ba na kanang dako na kay kog edad pero wala pa jud ko kanang Napundar. dili wala dili Or mo na na-change? punay kanang akong career ba kay walay padulngan wala ko kabaw-asa jud ko ba kay dili pwede na sige na ko Stop. BPO kinempet ana so mo nang sometimes na maano ko pero right na mo na kung kuan karon it's kanang ganahan ko na mag-work from home na jud ko ladies and gentlemen pohon so manifesting na mahuman na to ang final interview sa mga ano siya Ay, so yes, nakuha na siya, ganahan ate. jud ko na kanang nanadyo ko'y tarong na career this year na kanang Consist- makaingon jud ko ba na consistent Siya for with you. money. yes kanang makaingon jud ko ba na kanang Persensilyo. pang life ano na jud din ako kay guys marag lisod ka ayo ron kay marag di ko pwede na marag ang lingaw na ba matiguang ka na wala kay kuyog bitaw Tinood, ka na. tinood. so manang So nangita siya guyab guys. dili sa Joe dili sad wala sa kanang ganan ko ba na mas You secure na you wanna be ready financially ba? Just exactly like, exactly. oo, tinood. Yes. kay lisod ko Yes. may anak pa sa ako ang nepo baby At dahil Charot. dyan, meron kang dalawang soft move at dalawang piti. duha uy ay unom Ikaw, ate. Ako, ikaw, sa. Sige, ako na lang po. Sige, siya ang last. Kay Ang special last kayo, mention. always. Sino kang last? Kaya ako may I know nga host ka. Charot. pero Wow. This time. siya ang Kay season host 3 naman. Yeah, I know. I think, ate, my next arc is Multiple choice. magpatutoy siya magpa-gender reassignment. Charing! correct mapa-breast augmentation and vaginal tightening Musuhid ako, Marina Summers. Charot. why not Ay, pangisugat eh. sorry I think, since I am, ako ate, I am where you want to be right now in terms of work. Because work from home ang ko. I am what So, I kaya am. ko balik sa site. Charot! Joke ra, Lord. So, pwede mo mag-swap. Sophie? Life. Joke. Sophie mo balik dyan siya sa I'm so happy with my life. No. Siguro like what I've mentioned earlier, I have changed my mindset, 'di ba? I'm more on the abundance lifestyle nga mindset nga mura bag always always look at the brighter side. So mature yung tingog. Yes, nagka-mature nagkadugay nagkagula akong tingog. maudyo na dyan ang 2026 Oo, nga mura bag even though things are happening sa negative siya, always find the brighter side to it because sometimes life is a matter of perspective. like sometimes even if like sad or depressing Even in if life, the stars refuse to shine. Correct. Dili dahil, Kaya bang there's even if always the stars and something, moon collide. There's always something to be thankful for. correct So, although I don't believe in toxic positivity, which is medyo bad pala yung ano, but ano lang, Jod, find a way to motivate yourself every day. Kana siya. Because, through ejaculation yes, kana siya. Because sometimes, manggod, with what's happening in the world right now, medyo it's very easy to get caught up in the negative things.
Nga murag there's nothing to look forward to kay murag next month murag magbombahanay na ning China o Simbako. Pero but still like what Darwin said nga live your life to the fullest because tomorrow God is will do never the rest. promised. So what you can And do I promise now, to do my do best. tomorrow. Charot. What you can do now You is cannot do it wala tomorrow. When you can do Enjoy now, life. kaubuli now. Like, sa una mong good pala, save Manghinaw. kay kong kwarta. Like, kana bang, I'm very, kana kang tihik kay kong kuan. Like, Inot. save. Si anot ka. Dayon, tinuod. But too frugal. It's Nga not to the enough. point nga, dili na ako ma-enjoy akong money. Na pongga lang. So, na-realize ako nga murag, what's the point? What if next week, Masyutay. hatak nga missile sa mga subangan? Correct. Unsaan mo na ako akong 2 million. Charot. Unsaan mo na ako akong giipon. Wala ko na-enjoy. Right? So, save ladies and money, gentlemen, but- magpainom siya. Charing. It's a matter of balance. Correct. Ano siya ka na. Balance inquiry. Diet. Balance Go into a diet. year nga balanced. Inquiry. Dapat yin and yang. Yes. Yin and yes, that's Correct. true. Yin and yang. Yang So, and yin. Kani ko may last na tarungan mong last statistic ka. Charot. Sige, kay... Sige, o kanon sa And naman. that was episode Charing. Go. Charot. Ang next chapter maybe nako is kanang Chapter 2. chapter or chapter Or- Shipiti. Kind I can see yung tinga, like thriving ba? Yes. Ba? Kaya feel na dyan ako nga. Naman kay motor, thrive, manggug ka. Correct. As habal-habal thriving ba ka? That's THRIV. Habal-habal thriving. Sorry. Thrive. Thrive. I didn't Thrive. drive. Thrive. Habal-habal thriving. Na may Maxim. For what I have right now, I can see nga. Murag ni- Wala mi. Go. Oh, actually. Bitaw, murag ako ka na ni go glow. Go Ano, glow. bro? Ano? Reuse, Food reduce, pyramid recycle. karon te. Recalibrate, kanang. Charo, bitaw. Murag, next chapter is ng I can see myself nga thriving, akong career. True, tinuod, of course. Kanang. Manifest it. Ano ba? Ato na I believe in manifesting. manifest ragol kung unsay imong Mindset mo ganahan ana kay. True. Di ba? Manifesting. Kanang wala ba kakabalo kay na kay buhaton ron niya pagkaugma ma-viral ka. Viral infection. Sipon ka. Actually, kapadungog siya nga para viral siya. Bitaw viral. Sayang iyang reels. Bitaw dili oy kanang whatever kay thankful ko sa mga nahitabo, ana bahalag atake kaayo, ana ba dayong Pero lumalaban pa rin. oo niya. In terms of financial food, like more stable, and assurance. Correct. Kaya tanawa ko Knock on health wood. insurance, simbako, Tinuod. health, kanang health insurance, life insurance, tanang insurance, Oo. ana. Ang ako lang wala is car insurance. Wow! Thriving ba ya? So, dili na motor. Car na yung thrive. Kaya dapat kung thriving ka, kabaw ka mo thrive. sa As a kanan. thriver. Correct. Go. Dump truck Kaya driving. ako mong good person nga kanang unsay akong naaron, ako mga kanang thankful ako dayong kanang mo manifest ako for more kay Tinuod. karon Abundance, gani sir, dapat nga mindset na. ano Wala ba siya. nga kay karon gani kay mo na akong gihatag how much more unsa pa is mga next kanang mga ano dyan? upcoming Next years. ko no. Next. Next. Kanang mga Makeup brand next. ana Correct. Abundance mindset na siya, Ano guys. siya na-share today? True. Worth it siyang pang last. No? worthy. Sige, sige. Worth it. So guys, oh my God. Mo to sa Yes. episode 1. Medyo Take away na dyan no, kay Kagulo. dapat manifesting na dyan ta. Yes, ang awa. Positive Among mindset. gimanifest Feast po ka na mo with ng money, season 3. pero coins. Hoy guys, naladyo ko maingon, ang kwarta dapat yun na ninyong iparolyo. Di yun na pwedeng dapat ninyong kumkumon sige. Because the more you spend money, mabalak yun ninyo. The more chances of winning. Yes. Iparolyo anyways, lang, pero dili magpa 5-6. But yes, guys, thank you so much. Anything else you wanna plug right now? You can catch Inyong me mga shows tomorrow sa at ABS City at Mall, GMA. Dumaguete, Cebu. Charot lang. Nananawagan po kami sa lahat ng tao sa Dumaguete to support us this April Yes. 11 for Correct. upcoming competition in Manila. Exactly. Body Rock Asia 2026. Not We'll just ano. Minatay, oy, bali, daganang yaw-yaw, promote pa ko dire. Promote mo sa Go ahead, go. So, Body Rock Asia 2026, April 11 in, asa to day? Dubai. UP Diliman, and we'll be representing the Philippines. Dili ra kami ang group sa Philippines. Philippines, but The Philippines. the province of Negros Oriental. Hello! Yes. Manayaw Baka me. naman. Baka naman.
Tagay, Congrats precaution ate, ra. laban lang. Precaution. And thank you sa mga ni, nagyod, like, mga, Sponsor. nanay mga ni sponsor. No? Di pa na mo mention, di pa siya pa, wala pa Official. na dawat ang uban. Yeah. Pero, Oo. nanay mga approval, Nagparamdam. nagparamdam na. So, Napadugdungog sa sila. salamat. And then, sa mga wala pa, salamat sa Japon. Bitaw. Kapadungog po ko. Okay. Sa mga wala pa. Yes, nakadungog na. guys. Thank you so much, guys. Again, anything Follow us else? sa among social. Yeah, social medias. Oh my God, ikaw na. Go. Follow us on socials at Table 12. 12. Yes. IG. IG. TikTok. Table 12 Facebook. Productions sa YouTube. On Facebook as well. Same name. Share. Like, Share, thumbs like. up, whatever. Yes. Bash. nasa Charing. link ang I-bash. Actually, i-bash me. Ganahan mo yan na. Nasa, Bash, nasa comment ang bash link. ba? nasa comment Nasa section ng comment ang link. Yes, guys. Thank you so much, everyone. Hemingway And- again. Yes, Thank you Yes, so thank you so much. much. And- And also, potato ra. Potato ra. Potato. Potato ra. Yes. Potato ra. See you next episode, Episode. here in Broad Gay Broadcast. Ay, walay Season three. 3. Ay, season Walay 3. Season 3. Ano mo kag si Dochi rin no? Actually. Dochi and Gabbana. Yay! Dochi. Dochi ng sa kay Tracy.